Nilabutan na Okay, Daddy. yung mabuak na butang na. Di. Gigit wala ka kita eh. Ay, lagi nadula kay mabuak. Pwede mo na tuloy, Oo, dito niya. Ano yung gradulaan? Ayun lagi, gusto ka tungkulan kita. Oh, ibutang, dili lagi. Psst. Ay, be, dili ba? Ayun lagi. Ayun lagi mabuang. Bunal mo gusto? Gusto kang bunal? Hindi ko. Ano man? Hindi ko. Oh, ayun pagdula na. Hindi lang idula. Di na, diraan na. Fruits man na. Gusto ko kaming fruits. Paam ka na. Oo, ma na lang dahil. Tama na lang. Kaya busog man ko. Pero hindi ay. Busog naman ko dahil. Gusto na, tapos yung nagkaon mo. Gutuman ka. Hindi, busog naman ko. Kanilang banana. Anak ka, busog na ba? Busog man ka. Ano nagkuha man ka anak? Kuha man kay hungry mon ko. Oo. Anak ka, Butunan eh. Uy, anak ka, busog ka. Hala. Sorry, Mommy. Ah, it's okay. Ha? Ano to? Ha? ano naman to? Sira. Ano naman yun mo? Iyabon ako. Nakakuha kag banana? Oh. Kanito na. Kana man. Kani man, dara o kaputulo na bang gani? Ano? Oh. Iyon ka, busog ka. Ingon ka. Hungry ko. Ningon budi ko. Ningon budi ko no. Ningon di ko hungry ka. Oh, Ay, kung- ingon ka. Hungry ko. Oh. Sorry. I forgot. Okay. It's okay. Hello ka. Pero okay. Dapo yung isa. Mami! Mami! Dila ko yung isa. Mami! Dila ko yung isa. Oh, ilabay na sa basurahan. Di! Bukan ako sa mga simple mo. Dili. Ha? Dati ano lang. Butas na lang banana kung wala ka ito. Ay, bili lang ako na babe. Di, kay mo ito man si Kuan ni Del Tita Joyce. Di ba?